Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, ato na i-upload ang action drama nga Tig-A. Sa katong mahiligon diya og action nga drama ang yung paabot labi na ni Dads Vasquez. Salamat ay sa imo ada Dads Vasquez. Ang last na to nga gi-upload nga mga mata Drusilla. Wala jud kay hunong sa pag-comment. Salamat jud kay sa imo. Upload ta karon ang part 1 sa action nga drama nga Tig-A. Nindot kay ni siya ang istorya, no? Human jud nato siya i-edit o upload nato part 1, upload sa ato ang Palamay drama pod para pod nga dili pod magmahay uban kay daghan jud nga hulat sa ato ang Palamay drama. Ingawil lang yung paminaw mga listeners kini ato ang drama nga Tig-A. Nindot kay ni istorya mga listeners. Paminawan lang ninyo ato ang part 1, nindot na ni kayo. Ika po mo magmahay mga listeners kay nindot kini sa istorya. Ug ang Palamay drama na pod nga What's the Style mao na sad nato isunod ani ning kauman sa atong Tig-A. What's the Style ang puta. Ito lang ni puli-puli. Kaya atong drama karon nga Tig-A sinulat ni Ronnie Gonzales. Hinaot nga masuportaran nga po yung paminaw mga listeners kay nindot ni siya ang istorya. Dito mo magmahay ani ato ang drama nga action drama. O ato rasugdan ato ang Tig-A part 1. Sa gamay pa kong bata, nangandoy ko nga masubay sa tulid nga daan sa kinabuhi. Nangandoy nga unta, magkahuman sa akong pag-eskwela, aron matipon sa mabuot nga katilimpan. Nangandoy nga ikhimamat unta ang tinuod kong ama. Mo'y nagtisok ka na ako nga mabuhi ni kalibutan. Apan nga luman, nagtulay mga tao nga nahimong babagis sa mga pangandoy about ko unta nga kulon. Sila ang mga taong kaliwat sa demolyo. Sila ang nakaingon, imong teka kining akong kasing-kasing. Kay mga demonyo man sila. Ang may silang anamon sa pagpapas din sa yuta. Aron di na magdagan. Sige ka! Lupad mo pa daw sa espedno! Sugilanon sa kinabuhi sa tao, buot masubay sa tuliid nga dalan sa kinabuhi. Maangkon unta ang tingus bawan, apan gibabagan sa mga mapait nga mga pagsugay sa kapalaran. Tig-A! Sugilanon sa gugma, kasilag ug pagdumot. Namikuyog si Jubo sa tumboy nga balang ito sa syudad. Samtang sila Kim sa lingbahin nga sa mansyon, isuginlan kini ni Rokito siyang amahan nga tuwa sa presuhan nga may gihatag nga abogado si Libura nga mulipinsa bahin sa mga kaso giatubang. Balik ni Jubo ug balang nga didto sa town area sa syudad, samtang nag-inusara kini bot ang grupo sa mga batang grasa ug nagpaduong kini kaniya. Tig-A! Balik ha! Tuwan na si Balang. Ato ko dito maghuwat niya sa may punuan sa dakong punuan sa kahoy. Angin ko din maglingkod-lingkod. Ay, kanusagid ka ako makabalik sa among probinsya. Ay! O kumusta na ka sila si mama o lula na ako? Ay! O si Lining, kumusta na ka siya? Ay! Nanda sa kanina yan sa mga pintayo ha? Ay hala, mga batang grasa. Niya sila din ipadong na ako. Ay! Dilo! Mga tao na ito niya! Ano, mga taong kanila, madagan ko. Ay! Uy! Bilagan siya! Ni anak ko sa kawas. Full. Dini sa aton. Di lang ko masud. Ani lang ko dini sa gawas maniid. Magpalit-palit ko og Yossi. Ang vendor sa unahan. Anang naa sa gawas sa railings. Nala sige, dag-anan
ninyo mga kinarton nga atong kinumpra din sa dakong mall. Kay magsunod ako ninyo. Sige, Minandro. Yes, madam. Ilahos na ninyo dito sa sakyanan, ha? Okay, madam. Gigukot ko nila. Bahala na ugas sa kupatungan ni. Likayan ko sila. Ulatahan ko nila o maapsan ko. Iyoy! May mikawas sa dakong pultahan. Full! Nausa ka mo itong babae. Ang sino kayo? Sino ba yung anak? Kinida. Ang kwenta sa liog pating sinawa. Ipagawas mong pindan nga porma og heart. Mahalong kay kwenta si Bayana da. Jackpot ko ani. Pagmunin ko din ako, Yusi. Pagmunin ko din sa akong sapatos. Yan ako sa nagawa sa dakong mall. Ito na sila si Minandro. Nagdanas mga kinarton nga akong kinumpra. Ikarga na to nila sa akong sakyanan. Yun na. Mabaka ko'y nakalimutan sa pagpalit. Ang binang imkwenta sa liog! Ay! Animal! Ah! Kikilap niya ang akong mahalong kay kwintas! Gagad! Hilap niya ang akong kwintas! Gugda tong kawatan! Gag! Gugda ninyo! Gugda! Kinahanglan mabawi itong akong kwintas! Iibin ako ang kwintas! Tagan ko paduhin sa limot tangan ni Jubo! Kung iit sa kunya kining kwintas! Musutoy di ko pagpadagan palayo! Abadagpan ko! Wa sa lang ebidensya nga makita din rin ako! Oh! Mga sa dakong mula! Ako masagatan! Magtipas ko sa dayan ganyan! Bitipas yung layaganan! Radyohan ta ka itong mga kaumang gwardya! Ipasugat na siya! Mga inutil mo ba? Nagyungan din mo patilis pag-ilan sa duha kasakyanan! Iyaan ko ni Diyos gawas sa dakong mall! Tanawa ko sa nita mo! Gilap niya ang mahalon kong kwintas! Nag-asa ka mo na ito, madam. Kung nakadapa kong pistula, di pamusay ko na mong upat! Bakit? Among gugdog doon sa sir, madam. Ay, nakabalagdag. Ha? Kinsa mo may gugdon, ha? Kinsa? Ato ha? Nakadaga na sa layo! Oo, ha? Nalaga na niya, ay. Usa ka batanong tumboy ang naglabme sa akong kwintas ng mahalon. 150,000 taon toda sa pindan mga animal! Hawa-hawa mo sa kutubalay! Kaya may tawagan ko! Kudakot ko si Colonel Oteniado. Kinahanglan na magbawi ka tong kwintas ko. Kaya ang ako cellphone. Yan ako sa kundan! Isip na, di pa sa hero! Mga nagdong! Magkapit ko na! Magkapit ko! Layo na kay kong naabtan sa akong pagdagan. Wala na sila makasunod na ako. Usa na kanin dapita sa syudad. Layo na kay ko hatong dakong mall. Nasaag na ko. Di na ko kay bao kung saan ako pag-uli balik sa ilang balang. Limos, limos! Limos taon ng taong sa kahayag! Limos! Limos! Salamat kayo sa Diyos! Limos ba taon, sir, ma'am, ate, kuya? Oy, yun na. Ba't itong gitagas tata? Di mo ito sensiyo? Balang? Ako nilo! Dali! Barog sa diya! Kaya may isulti ko nilo! Ay, lang tayo mo inatay. Ay, di na kang bukton. Dali! May buta! Dali! Dali sa way taulo! Dali! Sugay! Sa! Pagkailangan ng mga buha ka, uy! Imong diyan, susubod to sa uptown? Masaag to nun! Ihas mo to din sa syudad! Uli ka na nakasol sa kong nauna, lo!
Gusto na ko, lo, nga ikaw moapas niya dito. Unsa? Ako? Ako may musgon o paapas nito ni Jubo, ha? Balang? Ngano? Sultihin ko na ko. O kung sa rason. Sila ba lang? Iyaw na lang gud sa pangutana diya, lo. Basta kaya pasa na ng jobo dito syudad. Dito mong dapit pa. Kay tingaling magabihan to dito. Ihas para ba kayo to din sa syudad, lo? Sige na, lo. Di pa to ka maubarag, jeep, uy. Kung sasakyan pa doon diris ato, lo. Sige na ba? Pag-inahag yung mga puha ka, oy. Pagaba, pre. Kabaayo na kung ating-ating na Anong ta makasapi? Patagbugas? Niasong kami ba na sa ako pangulta din Lakaw na lagi, lo. Kitigaling maunsa na to ng jobo dito mo. Sige, ako nga doon. Ako doon dito. Okay ko. Puli to sa ato. Kay, ato gusto dito kung nung saan itabuha nga. Imo mangibias jubo dito maong dapit. Sige na lagi, lo. Sige pa, mag-istorya. Lakaw na, lo ba? Okay, magtagsi ko. Ano ba dali? Lakaw! Unsa ba daw? Labnihan ka sa mong kwintas? Maunang gisapot ko. Di man ay sila si Minandro dahil ang mga backup ni mo. Apolos mga inutel. Kaayurang pamusilon. Describe ko no sa Madam Be. Kung usa itsura ato snatcher. Wa ko makaklaro sa dagway. Basta kay batanong babae. May pagkatumbuyan og lihok. Kusog ang midagan. Wa gyud hiabsis mga gwardiya dito sa gawas sa dakong mall. 150,000 tong kwintasa. Pero sige na lang. Kay gipalihok ko ang akong koneksyon. Gitawagan ko na si Colonel Oteniedo. Madakpa na gihapon tong animal nga snatcher. Lay ba ito, Madam ba? Karos amre yung resulta di sa giingong dahil nga di inintis nila Kim. Kaya sige may pangutanan sila Kim. Pawatas siya. Di siya magapuna. Kay lain yung utok ko ron nga naghunahuna sa akong kwintas nga gilab ni. Buset! Ito ana. Nagpisaputan ni Madam. Tukuan ko na ning mahalong kwintas nga akong nalabi atong hamtong nga babae. Isuk-suk ko ni sa ilawang sabi ni ining among altar. Pila kay kang tigda din kwintasan kung ako nang baligya. Gusto ibaligya ni ako ugma dito sa mamalitag mga alahas dito sa dakong merkado. Ug hatagan ko si Jobo kung mahali ni. Aron doon na siya magkastugas tuig uli niya sa probinsya. Igluoy ko siya, uy. Sige na ginuktok na maguna-una dito sa ilang probinsya. Ay, yaman na pa. Nagdugay mas ng lugar to. Akong gisugod. Gipa ito sa Jobo. Dito sa takong mall. Nakita ba ka itong lulos Jobo, no? Balang! Nakadasot! Hey! Yun na! Si Lolo, meron! Lo! Roberto! Unsa, Lo? Wala mo makitis Jobo dito, Lo! Wa dito inahak! Naluya ko itong turk dito sa dakumol! Nanira na lang! Wa yung jobo ito bisag aninong jobo dito! Wa pre! Hala, uy! Asa man nagkato siya? Paingon, Lo, uy! Ika ba, maunsi ito jobo? Si Ikaw Maunsi, yung Lo! mabasol! Ningon ko unsi! Naunsa, amaw! Ha? Maunsa ito si jobo? Ikaw ang mabasol pa lang! Ano imo sa gibya dito? Nga wa pa man tao itong maswito ni Sudan! Taga-bukid man yung tao itong mataa! Buang ani, uy! Aksyon tagabalaka, anida! Samot kahason sa akong utok, anida! Asa mo po ka itong buing, uy! Ako galibo ko. Bisulahan ko nung kubalang, be. Kung sa'yo ganita mo, nagida mo mas jobo dito sa uptown. Ha? Nagbuhat kang milagro, no? Ha? Balang? Huwag mong gikoyog si jobo. Kasi noon, ako pagkaki, kay imo ko kung apuhan.
Nasudlan ang akong tiyan sa paan nga akong gipalit sa bikiri ganina. Ug tubig. Naginuton ko niya akong kwarta nga supli sa kagatos. Asa ka ako matuog ani ron. Yun na. May gamay nga karinderya sa unahan. Mura na og musira. Anak ko diha. Nahungyo ko nga anak ko matuog sa gawas. May pangan ang iyang gamay karinderya nga Delia Itiri naa sa kilid sa station, gasoline station. Ang tutugan bayad, kapurdos sindahan. Ala, mura og gisapot ang tag-iya. Nagyaw-yaw. Bahala na, mahangyo ko. Ug di masugot. Ngigog mangita kog lain nga akong katulgan. Ni anak ko dool niya. Mayong gabi nang Delia. Maay gabi day. Sinadyo na. Magkabaligay siya dyan. Kaya, kinsam ka. Ha? Magkananan ka din siya kung sindahan. Di nang wey. Kanang karon pa ko naabot dinhi sa imong tindahan. Aga, ang kailam ka na ako. Kuan nang kanang nakabasa man ko sa kanang karatula sa ibabaw. Nang kuan ay nakabutang nga Delia Itiri. Maba. Uya ka manila naman ko. Kaya hurot ka man akong sudan kanon. Gihurot utang sa mga kibahan sa stasyon sa gasolina. Kampang Kuan na. nang kanang di ko makaunang kining kuan ba mahangyo lang ko nimo nga ani ko matug diri sa gawas sa imong tindahan. Siya! Igadiyan man day ka. Taga-probinsya ko nang. Ha? Ano ang maabot magkadinis na kusyo dyan? Ha? Nakasya ka dito sa inyo no mo nilayas ka. O naabot ka din isyo dyan. Di ba tinuod nyo? Tubag! Animal industry ning apuha oy. Wag mo tugan kon unsay kuan gibuhat ni kuan jubo dito sa uptown. Nagbuhat ng tinggal tong milagro. Nadaman tong bata to jubo. Mayong gabi Oy. Kinsa na? Kinsa na oy? Na si Balang. Ani aman. Natog. Kada kay mo gawas ko ha, kanit kayo. Gini. Adip sa diahin tigla ko ang mulut pulis tadi. Ano sa ato ninyo? Mga pulis ni. Ikaw ba si Berto Lampingaw? Ako. Imong apo si Balang? Akong apo. To asa natug naman. Ngano man ta sir? Amo siyang ibitahon sa presinto. Ay may pangutana lang niya. Bahin sa reklamo batok niya. Bayan sa unsa man na sir? Bahin sa pagpaglab ni sa initabo kaganina dito sa Dakong Mall sa uptown area. Abi na kung unsa na. Busa pagawasa imong apo nga si Balang. Ako ang kining niyang waman diri. Mao pa'y pagsulti di mo nga naa sa inyo nga natog? Woy! Lo! Jobo na ka nang niabot niya sa gawas, Lo! Sige na, Madero. Akaway, anena di ay nakamata. Lo! Pulis na Balang. Amo kang dadoon sa presinto alang sa pangutana. Ano man? Suspek ka sa pagpaglab ni sa Dakong Mall dito sa uptown area. Kukibawa na si Roy! Kuyog lang na mo. Aron tubagon ang mga puntana nga nakita sa CCTV sa gawas sa Dakong Mall nga ikaw ang suspect sa pagpaglab ni.
Roberto! Ay, kuyog lang sa mga kapolis. Kung tumagan na rin ang kipasangili mo. Kung huwag kayo sa aw, di pa ka mapiso ba? Kung saan ka? Aw, huwag lang. Ay, basta mga pagkakunin mo dito, Jacinto. Iyo! Tana ba lang? O bara mo? Karon dayon. Hoy, iyo! Pagmata! Pagmata! Bangon na diyas! Kuanan! Taas na bangko ng tindahan! Didiris gawa sa tindahan kay mga blin ako! Aron, mag-display ako sa akong mga sundan! Palayo kong taro nga ng taas na bangko sa lamisa, be! Unang... salamat kayo nang ha. Ya, asa na ba siyang kamagbagyo-bagyoy? Ha? Ang kuwan, nasag-asa lang nang... Ay, paminaw. Ang mangi mo doon, no? Tabag-tabang ka din na ako, din sa kutsindahan. Ibig tigugas ka sa mga plato ba? Ha? Oo, sige, nang dilya. Masugot ko. Tigugas lang ko sa plato. Kamauman ko manghugas sa plato. Kamauman gani kung maglungag. Na sige, ayaw sa paglakaw. Tabag-tabang na lang ka din sa kung gaban karinderya. Sige nang, salamat kayo. Kay bulon ko to sa Gretchen. Kagdogay kay mo ari bayhan nga. Ikaw nga ako'y puli. Musa ikaw, ha? Paminaw, pag binuutan, ha? Hello? Colonel Oteniado? Good morning. Unsa? Nadakpan na ang naglabni sa akong kwintas? Salamat, Colonel. Muadto ko sa presinto karon dayon. O sige, salamat, yung kayo. Nadakpan na ang animal nga snatcher. Makita mo karon kung unsay akong buhato nimo, buset ka. Malang, apo. No! Roberto! Apo, Yo! kaguol din ako ng hitabo ni mo eh. Nang makikita ka, nagtingkago ka din ng pisuhan. Ayaw kong kukulo, oy! Ha? Magkupuhi ka lagi kulo! Minor di edad, pabi kulo! Pagsali ka na yun ha. Kaya kung reklamo ito ka sa biktima, makapuyogin ko sa koreksyonal. Tingkagol ka dito sa koreksyonal. Lulo, oy! Ayaw hilak-hilak niya, loy! Pati ara magnaong ni mo tanaw hilak, loy! Pati kay kang naong! Doon na mga taong gwapong wilang amawa ka. Nagtulang batil ka na. Inahaksa ni mo eh. Ay, paminaw. Magkapilayo ko ni magtabag hulong na anak bisyo ang pagpagawon. Karon, nasinso na kayo noon. Trasya na dyan ginoong ka. Buwanga ka. Bomo ko pa niya eh. Artista, gini mo, loy! Ay mo na. Pili mo, paminaw ka. Tanang gataligsik mo na Paminaw. loy! Kung ako magtulo ni mo anak nga, mag-ingo ka na anak, magtumakas gusto ni mo buwanga ka. Ayaw lagi sa mga hilak niya, lo! Asa ito ba niyo? Makabuhi ka lagi ko sa mga kaloy! Sa hilak Ah, ah. babae nga naglabni sa akong kwintas? Hindi nagbabae ka imong gabnihan ha. Ako sa kakton, basta nang banda pa nag-ispekar. Sige lo! Kinahanglan nga ipapriso ko ka na naglabni sa akong kwintas. Bisag minor de edad pa siya, ipapriso ko yun siya, Chef. Sir, Ama, nanakapuan sa satsira, Mrs. Si Norberto Lampigaw. kaya po na magbuntag. Ma'am, Berto! Ikaw ni? kung gibuha? Ikaw sabi? Imo apo ang nagsnas sa akong mahalong kwintas. Oo, ma'am gibuha. Siya! O
Kung siya ang... Excuse me, Chief. Kay magsulti o na mining apuhan sa snatcher, ha? Yes, ma'am. Ang tatas gawas, Berto. Diyos ko. Pasilo ako nga. Mo, kini ang ginagatan sa imong anak. Nabiranggo ko og pinakatuig. Tungod sa krimen nga, wala ko tuyo, ma'am. Bata pa siya nga. Nagpakabuhi nga. Siya lang usa. Dugay ko na kamong gipakita. O mauni ay ngawa ko na ikaw makita. Kay tuwa ka di sa munti. Pasilo ako, Madam Dibura. Gusto ko siyang makita pag-usap. Kaya wakay ko magkaklaro siyang panagway atong hitabo. Gusto ko makasunong pag-ayos panagway niyo ditas na akong anak. Ang buti mong ipasabot nga. Magpaila ka nga. Natumbala nga ikaw ang iyang inahan. Mao ba, ma'am? Mao ba? Gusto mo may tabo ka nun, Ma'am Dibura? No. Dili pa karon ang hustong panahon nga magpaila ko kaniya, Berto. Ha? O si plano mo karon, ma'am? Magpabilin ang atong tinaguan. Nga ang bugtong na sayod. Kita ng duha, Berto. Samtang buhi pa si Don Simon. Gusto kong iparehab si Ditas, Berto. Ipasod ko siya sa correctional. Mga duha ka tuig o tulo, aron mausab siya. Aron usab, di masayod si Papa Simon. Nga niara sa syudad ang akong anak kasi Ditas. Kaya kining gikasilagan sama siyang kasilag sa amahan ni Ditas. Nga iyang gipapatay sa iyang mga tao sa diyang nasayod siya nga mablus ko. Ang buot mo ipasabot nga, imo ipapreso si Balang sa koreksyonal? Ugasan ko na ang mga plato nga kanang sa mga customers. Langgeng! Aw, ike! Jabo! Nang dilya. Jabo! Dalihan niya hugad yung plato do! Magkutsara kay niya siya mga uno! Oo, nang dilya. Nara siya, Ma'am Dibura. Kilain siya ko ang preso. Huwag na, nakatuog na. Pwede mo siyang masudog mayo. Dali, lilian siya. So sa prisuhan. Dali. Nawa, ila. Siya, Diyos. Siya ang batan umilap ni sa ako mahalong kwintas, Berto. Nagkaho siya itong tungura. Apan aklaro ko kayo ang iyang panagway karon. Kagwapas akong anak. May pagkaliwat siya sa iyang amahan. Si Ramon Verdio. Ang iyang ilong ug ang iyang mga mata. Tuwa maliwat ni Ramon Verdio. Mao ba mo? Mutana ko. Katong isilbing dito mao. Lais na ito. Timutan ako kung sabi mo. Ang imong kwintas nga iyang nalagmigi ka ni mo, Ma'am Dibura. O si plano man to. Wala mo simutugan kung asa? Kung asya na na? Kuha ang pipigi ka to, Alberto. Kay moabot ang hustong panahon. Nang maong kwintas, maoy ebidensya nga siya akong anak. Nga si Ditas. Nga gibilin ko kanimo sa masuso pa siya. Ihatag ko kato kaniya sa hustong panahon. Don Simon, imo mo kuno pang ipatawag. Asa si Dibura? Di ko makontak ang iyang cellphone. Pasig yun na kay Edia kung hain siya karon. Kuan sir, may gilakaw man to sa importante. Kisay kuyog niya. Si Diw. Don Simon, mo may nag-drive sa auto. Si Jubo, ang akong apo, kumusta? Okay naman, sir. Uway na ko lakaw. Tuwa permis sa guest room. Good. Maayo kung mao ka na.
Paminaw, Rokito. Sir? Kung maabot si Deborah din sa mansyon, sortihi siya nga nagumusta na ko sa resulta sa DNA test ni Jobo. Kinahanglan, nag-abot na ako gikan sa akong lakaw. Naana ang papel. Intindi? Oh, Don Simon. Good. Ako di ay. Aduwa si Zacarias. Nga, ingna nga mga lakaw na may. Pandama ang mga tao nga kuyog karon sa akong lakaw. Oh, Don Simon. Kung dayon, ato ang Kiskarias. Mao na to ang akong gitugo ni mo, Berto. Magpabilin una ang atong sekreto bahin ni Ditas nga akong anak. O ma'am Deborah, matuman ang imong gitugon ako. O niya ikwarta o. Para, unsa mo kwarta, ma'am? Kanagana ni? Magamit mo ka na kung masud na si Ditas sa koreksyonal. Ug ikaw na mong tahibaw nga mapasabot ka niya. Kung nanong masud sa koreksyonal. Sige ma'am Deborah. Sige, agton ako. Sige. Pagkagamay na dahil sa kalibutan. Wa ako magdahong. Kay kita ko pagpag-usap si Ma'am Deborah. Ang inahan ni Balang. Nahugasan na nako ang mga plato ng diya. Pag dyan tubig ko jubo. Pag dyan kemudian ko atong bayad na daya. Sorry ng diya ha. Sige, dyan yung mga hugasan yung mga plato. Aron ang damon ha. Kaya kung doon ay customer, mga ondayan, magkakaondayan. Oo, nang diya. Akong tatong diha. Uy! Oy, okay ka bang? Imo man ang ipanghug mga plato sa minto. Bayan na mo ha. Bayan na mo. Ijajak sa ibong inaglaw ng sweldo ha. Janis ka rin dyan ha. Ijajak ko na. Ha? Wa man ako tuyuan ng dilya. Hoy, kung dyan ka pabayron ko, dyan ka magmahal ko sa mga trabaho dyan eh. Mga horot ka buang ka mga plato dyan eh. Ha? Butang na si mamutak. Oo, nang dilya. Hey, hipusin nila nga buwag ng plato. Hipusin niya kay sus, matunog ka niya na. Mupay, nagkaginog din ako ang sutiil. Hipusin niya yan! Lagi, nang dilya. Rokito? Madam, Deborah. Mayo kay naabot na di ka. Gipangita mo ka ni Don Simon. Nangutan na bahin sa resulta sa DNA test. Hain sa Papa Simon. Tuwa pa, may gila ka uban ni Zacarias o mga bodyguard. Na ang resulta, ihatod karong hapon din sa mansyon. O pandama sila Kim. Alang sa pagbasa sa resulta sa DNA test. Importante ang iyang presensya. Kopya, madam. Sige. Kajot, madam. Kini mangutan ako. Wa man tingali dotan siguro pagpangutan na. O sa ka na, dali ah! Kumusta man imong lakaw? Nabawi na ba ni mo ang mahalo nimong kwintas nga na-snatch? Ako na ka ng problema, Rokito. Huwag ka na labot. Kajot, madam. Mura man og nang hubag man na imuhang mga tabon-tabon sa mga mata. Mura man ka og gikan ka naghilak. Ah! Ay, kasakit sa akong apapangin ka imong gitang paros, madam. Mao ka na angay sa mga taong ususero. Maritos! Oh, malayo mo na yung pangutanon. Sakita sa akong apapangin kinaigos pagtamparos eh. Mura gitaw. Igos ko mo ni Dlahuya. Kuya og lakjo ka ani da. Mura og may lae sekreto ni si Madam da nga dili gusto nga may Ano Roberto? Mapriso ko lo? Mauna po ko. Kung mga minor de edad,
kung magkasabog ako, ipasurbos koreksyonal. So sa duha o, tulog ka tuwing. Unsalo? Dili, oy! Dili ko mutuwa na lo! Binungaw na! Wala tayo may mo na po ko. Kaya gikasuhan ka sa imong ibiktima. Na, ikanuwa tayo bayan sa may kumkot ang abogado, wat tayo kabayan. Ano, magaligawan kasi mong kaso. Nagputong patong na yung imong mga kaso, ani? Magandang ka na manguot o pitaka. May mga record ka na ni ay sa mga police stations. Mga piso yung kapo ko. Oh, matiyo nilo, oy! Hindi mo sugot na ka lang, mapriso ko, Roberto! Huwag na lang. Tungkol kay... Na, alang sa si mong kayuhan. Masipay na gawas mo sa koleksyonan, magbait na usap ka na. Oh, matiyo lagi nilo, oy! Sige lang, God. Mapriso gini ko, nilo! Sige lang, God. Kay, pagkatuwang tika din eh. Ibinawan din. Matag-adlaw sa koleksyonan. Makiliglis mo kubuhan. Lo, Roberto, aminaw ba? Mayangyaw lang kung ni mo lubi. Nga, Sa dili pa kumusulod anang koreksyonal lo ba? nga, unsa marapo ko, mo hangyo. Palihog lang kong pangitang jubo lubi. Dito syudad ba? Kini kung sinisya mong kulo, oy. Pasig tunay na itabo niya ba? Palihog lang, Roberto, bi. Ginalo. Malihog dyan ka, apuhan ko kunin mo. Malihog dyan ka palihog, bidari mo. O sige, buhaton ko na. Kung may lugar ko. Promise me, alo ha? Mami, sige, apo ko. Oh, pagkaksa sa kulo, bi. Mapriso, maginay ko nila. Pagkaksa sa kulo. Ay, parang ako usa. Ay, bulong sa pinapa niya. Lalo, sorry kayo, lo. Ay, parang sumagtanga. Sorry. Ay, natunggan siya kung tili mo. Alo, sorry kayo. Ibukto ko dahil na kumuha. Sorry, lo. Sorry. Sige, salamat ka ninyo ha. Balik-balik niya mo ha. Diba? Diba? Nandilya! Pusit kayo na magkinalas mga kostume. Sige na, ayaw pamandar. Ay, naungsam si kaamtaan ka ay. Oo, nang! Diba? Diba? Nandilya! Ayaw kaya indong ha. Kini ko mga mastorya ito maninyo sa hashtag ko. Mau nga basta magdagat kang negosyo. Labi ka rin siya. Usay sa puto magsadya. Labi niya magdagat kang mga on. Unya duharata. Unya, usahay di mamatuman tayo na akong gisugo ni mo. Magkasapot ba na? Musab siya ilang ko dun ha. Kasabot ko, Nandilya. May problema na ako. Salamat kayo. Sabot ka niya ako dong. Ah! Ha? Kaya mo kayo po sa kiyanan. Mura mo kag babae liho kay. Mura mo kag oslobe liho kay. Dili naghipo sa ay. Ha? Kaya ni si mga customer. Dong dito. Oh, lagi, Nandilya. Ay, ginoo ko hindi daw na mga plato, mga buwag na. Maayo ba yung laboy, notebook, listal sa utang. Ay, sus! Magsakit man tugan ko yung mo juba. Nagabukid, gila kang dako da. Ay, mga on mo do. Ay, dali. Ay, mga on eh. Ay, ito may sabitas, mga on. Ay, lang ito. Nandilya! Nilaos lagi ko sila sa pikas kanana, Nandilya. Nilarang ko no. Wa ba nilami ang magluto ng pikas? Ay, Diyos! Kalayo ras lami ko ako magluto nilarang. Magluto ko nilarang. Dito na ako siya baligyan at mga hanggang dako. Maglaway lang niya na siya kung nilarang ugma. Ha? Timan iya mga tagway adyo nila ha, juba. Nakatimaan ka adyo nila. Ilis na itong ilang tagway ha. Ayaw dito sa nagpaim na og tubig pug na special. Ha?
ha? Waman ko makailato nila ng dilya. Hala, adyo ako siyang gikan espikas ug ila-ila ha, aron makailatan niya. Ha? Di ko lang, uy. Sumbakon palang hinuon ko. Ilaway! Tulawag ako. Puti siya di mag-islagay. Nahugas niya mga plato ug magutsara niya ay. Nahugas niya! Ihasgod niya mong takot-ditira ka. Papa Simon, diyan na ang resulta sa DNA test ni Jobo. Good. Ambi. Sig ka na, Papa. Wa pa ginabihi. Nga gihato din sa A sa kailatang doktor. Si Dr. Sudno. O ikaw ang gusto kong maabli niya na umutanaw sa resulta. Good. Bueno. Gusto kong niasa kong atubangan si Jubo aron mahibaw siya sa resulta kung apo ko magayod siya o dili. Niya na siya paduong din eh. Di pa kuha ko na siyang rukito o diyo-diyo. Good. Kain siya. Nana sila kay madamo, Don Simon. Ngayong adlaw na, Simon. Pamin ako sa imong kamutlog eh. No. Ayaw na sa pag-amin sa akong kamot, iho. O niya na, human kung mabasa ang resulta sa imong DNA test. Okay ka, Lo Simon. Sige na, Papa. Ablihin na ka ng envelope na gisudlan sa resulta. Niya. Ablihan ko na ang envelope. Niya ang papel sa resulta. 99.9999%. Unsay resulta, Papa Simon? No. Dili. Hindi ko magtuon ini. Ikaw, Jubo Saludar, tinuod gidi ay nga dugo ka og Mondragon. Ikaw ang akong apo. Tinood ka, Papa Simon? Kumbisido ka nga apo yung ininimo si Jobo? Ha, Papa? Kayo sa pamandiay, niya ang resulta sa DNA test. Nga nagpamatuod nga siya, si Jubo, ang akong apo. Dugo siya nga Mondragon. Iho, welcome sa atong mansyon. Pagkisa ko ni mo, Lolo Simon. Apo ko, sorry kayo sa mga ipakita ako nimo sa mga miaging mga adlaw. Sukad nga niya ka sa mansyon. Sorry, iho, sorry. Apan sa pagkakaroon nga tudaan ko na nga ikaw, si Jubo, ako yung apo, usa ka dugong Mondragon, anak kagyud ni Simeon, kang Bethlehem sa Ludar. Di matugi mga akong gibating kalipay. Agi kahimamat ko ikaw. Busa sukad karon. Adto ka na matug sa bakanting kwarto sa namatay mong amahan nga si Simeon. Og makahimo ka na sa gusto mong buhaton dinhi sa mansyon. Salamat kayo, Lolo Simon. Salamat, Lo. Congratulations sa inyong duha, Papa Simon o Jobo, nga nagkailhanay na gyud ka mong apuhan o apo. Congratulations! Thank you nimo, Deborah. Dako ang akong pasalamat kanimo, iha, nga nabuhat mo gyud ang tanan nga magkita kami sa akong apo og ikauban ko na siya dinhi sa mansyon hangtod sa hangtod. Salamat sa kaayo, Papa, nga imong gihatagag importansya ang akong kahago nga magkit-an kinis Jobo nga imong apo. Then, well, tungod ning kalambuan, karon nga akong nasayran. Nalipay ko og manduy ang kusinira nga magluto og mga lamiang mga pagkaon aron magselebrar kita. Kitang tanan nga niasod sa mansyon mag-celebrate. Dili ba, iho, Jubo? Ang gala ko ni mo, Lolo Simon. Sige na, Deborah.
Pahibawa ang tanan nato mga tao dinhi sa mansyon nga mag-celebrate kita ning konfirmasyon nga apo ko gayud nga tunay kini si Jomo. Matuman, Papa. Aron madali pagtawag na lang og catering services. O, Papa. Oy, mag-ipon si Jajubo. Gabi na. Wala rin naon. Oo, nang dilya. Sus, paita. Ayaw na isod sa imong huna-huna ha. Kaya akong kasama ni mo. Kaya mga sama ko ni mo ba? Kaya usahay magudong jubo. Di ko gusto ng mga sama ko. Ang tinuod, kung magbinutan lang ka din hinako, magduga ka din sa akong karinderya. Makakaon ka pa, basag sa gusto mo makaon. Unya soldado man ka nga ko, di ba? Salamat kaayo nang dilya. Nga nakauyon day ka sa akong trabaho din sa imong karinderya. Pero, nang, may ihangya unta ko nimo. Hangyo? O sige, unsa man na dong. Hangyo dong. Kining, kining, pwede o muuli ko kadiyot sa amo sa probinsya. Muli naman dyan ka, ha? O sige, muli ka sinunod sa probinsya, ha? Diba? Aresto, Jomo. Mauna na napita. Ang giingol nga anhi magpaabot ka na to. Ang insik kasi Mr. Mingfe. Ulos-usap sila mga armado. Ang iyang mga tao, ulos may mga armas. Usa, kita angay mo kumpiyansa. Kay dako ang kantidad sa butang ang atong da. Pila kasakyanan ang nagkonvoy na to? Tulo, huwag nabot sa gikargahan sa mga dinata. Nagisot lang sa butang. Dili na kumahadlog karon nga mapatay og tao sa karyas. Kaya nakapatay na ko. Mau ba? O sige, sama sabi mong ipatay. Di na kinahanglan nga masayod ka kung sikinsa. Basta kay nagkapatay na ko. Oh, okay. Ay, yun na. Yan na ta. Kung makita na nato sa unahan ang mga sakyanan nga nagparking, sila na kana si Mingpe o iyang mga bataan. Ang damot kong armas ng blackmail. Sa gamay pa kong bata, nangandoy ko nga masubay sa tulid nga daan sa kinabuhi. Nangandoy nga unta, magkahuman sa akong pag-eskwela, aron matipon sa mabuot nga katilimpan. Nangandoy nga ikahimbamat unta ang tinuod kong ama, nga mo'y nagtisok ka na ako nga mabuhi ni kalibutan. Apan nga luman, nagtunay mga tao nga nahimong babag sa mga pangandoy nga buot ko ang tangang kulon. Sila ang mga taong kaliwat sa demonyo. Sila ang nakaingon na himong tayka kining akong kasing-kasing. Kay mga demonyo man sila. Ang may silang anamon sa pagpapas din sa yuta. Aron tayo na magdagan. Asa man, do Jobo. Di na jud mausab ang imong hula-hula. Buwan ko kabakyod sa syudad. Noy Tab. Hugot na nga akong desisyon. Nga pangitaon ko ang nagpatay ni Lula Adi. Panimaslan ko sila. Ay, do Jobo. Pahinomduman ko ikaw. Nagdakong sa Diyos ang pagpatay. Noy Tab, sayod ko anak.
Huwag nangayon akong daan ng pasaylo sa Diyos sa akong pagkabuhatan. Ang akong pagpalimaos. O siya! Mao ka na, Loitap. Wa ko malimot sa gisulti ni Lula Ading sa dihang nagtinga sa siyang kamatayan. Nga akong pangitaon ang mga tao nga ipatay niya o gusto mapatay na ako. Huwag ning baguhay pa lang. Giyatawki ko sa tulog ka tao. Gipusil ko itong usa nga bago lang sa kupananaw. Apan di ko makalimot sa iyang panagway. Labi na katunduha nga klaro nga may patay kan Lula Ading. Gusto ko silang panimaslan aron kahatagan o gustisya ang kamatayon ni Lula Ading. Ay, kung maagyog ka na'y imong tamong, ay na sige. Di ko ikaw pugngan. Apan, huna-huna agad pag-ayo. Kung mahimo ka ng kriminal, ang bayaod na imong mamahimong kaaway. Andam na ko, Loitap. Ubunsa pa may akong kawitan sa akong kinabuhi. Nawa na sila. Uwa na'y nagmahal na ako. Jobo. O kining armas nga kalibre 45. Mo kini ang maningil kanilang tanan. Unsa? Taida, sa ilang yaadin, kanang lula ni Jopo. Hala, wala lagi kwento ang ilang bay. Ito na swek, sampit. Ayo, nang adlaw. Yaadin. Hala, oras siya ay. Sa may unahan ay, tanawa. Yaadin, kami ne. Si Nining o si Aida. Tama siya ay Neneng. Unang. Wa mo kapuyag sinungas din hitaon. O siya mo kaon mo pucay. Ada sige panguha mo di. Unya na, Yaadin. Kining kuon. Mangumusta lang ko bahay ni Chupo. Wa nagigit tao nini. Doon ay sahag. Nga mo tungas din nga mga pahag mga utanon din isbukin. O, mautahan ako sa driver atong truck nga nasaka ni Jobo. Apan wa man di ay siya. Bibalhin na o ka-driver. Kailangan ta siya agad sa bugto na akong apo. Mangutanya sa ako kung asang dapitan na naog si Jobo nga nakasakay atong tungura. Misuot to pati ay Yaadin. Unay panahon na mabalik pa si Chupo din sa bukid. Ay, ambot lang ingay. Kadto si Jobo nagpanag-anak at sa pagbalik tingali din his bukid. Ay, ambot lang din. Nag-gool kay kung naghunahuna ni Jobo. Kaya wag na ka sumasayot na patay na ang iyang inahan nga si Betty. Tingali to ay si Chupo sa syudad. Unya no nasaag. Unya na ka maungo pa uli dinhi. Luya sad uy. Kung mo jud din na itabo niyang tinuod Yaadin. Pero kung maumagani gigidangata ni Jobo sa syudad, magkapasalig ko nga mabuhi gitong bata kay naanad ka tong trabaho. Hapit namang ang graduation na mo Yaadin. Kung nakapadayon pa unta siya sa pag-eskwela no. Ayan, madungan jud mi og graduates high school. Ug matuman na unta ang mga pangandoy nga maka-eskwela mi college. Ay, kirwa man. Goal kay kus na hitabo niya, Yaadin. Goal ko. Hilak lagi ko. Nini nga anong bihila ka, Inday? Apo ko, malang Roberto! dadong ka na nila sa koreksyonal.
alang sa mga teenager sama nimo. O matanggong ka dito sa duha o ganito sa tulo ka tuig. Ito, Niloy! Silang ay atusa. Magkalagyo na ito, Nilo! Ingawon ko ni mo luba! Laberto! Ingawon ko ni mo Ayaw ka balakap. Pagkadawa ako ikaw dito. Atusa lang pipilakadlaw. Ya, ito ka dito. Total. Igor, sa imong kayuhan ba? Magbago na ka? Basta may alwa! Doon mo may daya ko dito, lo! Nga siguro agad ang jobo pangita, lo! Ngay mo dito makitaan, lo! Siguro may ayan! Kapag ko kayo sa pagkita lagi niya. So nga, doon na pati problema ni. Sama ni mo kayo nga napriso ka. O pagpriso na ka umabot. So sige lang. Human sa Masukas Correctional, sugdan ko na yung pagpagkita sa akong sa imong amigo nga si Jobo. Salamat, lo! Lalasig ka lang. Mudaan si mga apoy. Sa personal. No, Alberto! Ali ka paghihila. Ako ko. O pagi kong matay. Yoy! Kung mamatay ko, ako inan 28. O yan ang ila kung mamatay na ko 28 ako inan. Samba niya, Loy! 28. Medyo yun na siya niya! Kumidya lang yun po na siya niya! Mapriso na kay Kwani! Hindi po kumidya! Ang kumidya na umabot mo nandun. Kumidya mo ko na dinoon ba lang 28 kung saan mo ka uwi. Papa, Lo! Hanap ko. Sige. Palito! Tabuan ito kas kondisyonal. Para si Pisoy na dito. Karon, gadailhan na ninyo ang akong buktong apo na si Jobo. Tahuro ninyo siya. Kay siya naon niya ang pulis sa dapit sa iyang amahan nga namatay. Ang akong anak nga si Simeon. Kay buhabot doon niya ang panahon na luya na ang akong lawas sa atong operasyon. Posible, siya naon niya ang magda sa mong negosyo. Apan dili pagkaron kay premature pa. Ipatrain ko pa siya ni Deborah. Paeskwelahon ko na siya. Nagkasinabot ba kita? Good! Very good! Madam, hiring karon ni Diago Sosgado. Unsa man? Mutambong ka? Dili na kinahanglan mo tambong pa ko. Kamu lang si Diw ang mutambong. Sulti lang niya ako kung unsay resulta. Upya, madam. Asa sila Kim? Tuwas siya sa kwarto sa mansyon. Tawga. Makigsulti ko. Maayo kay wa din sa Papa Simon. Sige, madam. Ako natuon. Kinahanglan nga pahimangnuan ko kinis Lakim nga di magpataka siyang maliho. Labi na kung nias sa mansyon si Papa. Karon nga nasud na sa akong laang tiguang. Kinahanglan makuha ko ang pagsalig ni Papa. O kinahanglan sabi, makuha ang pagsalig ni Papa kang Lakim. Magkamit kay Lakim sa akong giplano. Maangkon ko ang tanan nga anak karon sa mga mondragon. Siri ka ng pultahan. Okay, ate. Lingkod kay mag-istorya tag maayo. Okay, ate. Mino ko. Pahinumduman ko lang ikaw sa tanan na kong gipaymangno kanimo. Karon nga nakasud ka na sa mansyon, Lakim. Mansyon sa mga mondragon. Gusto ko nga kuhaon nimo ang pagsalig ni Papa Simon. Aron sa ingon, saligan ka na unya niya sa mga operasyon.
sa mga illegal niya negosyo. Kay anaa diha ang dakong kwarta. Nakasabot ka ba, Lakim? Oo, nakasabot ko, auntie. Buhaton ko ka na. Apan, ang pahinong unya ni Papa Tiago, auntie. Unsa naman ang iyang kaso? Ang ako na abogado ang bahala sa kaso sa inyong ama. Masayran taon niya ka na human sa hearing niya. Uy, Sambando, kuwaon mo, sweldo ni mo. Unya na lang ng Delia. Ako lang tingbon pagkuha. Ikaw, mas may masig ng imong timbon para doon na unya kay paliton, gusto kang ipaliton. T-shirt ba ron, sunis ba ron, ang makabalik ka. Niya naman sinako ang imong sweldo. Moingon ra unya ko nimo ng Delia. Sige. Karon hapon ha, ikaw rin ako ibilin din siya kung tindahan ha. Kaya mangumpra pa man kong lamas. Unang, Uy, timang nga di ka pa utang ha. unang Delia. O sige, ikaw lang unya di ha, kaya magpahuway kong kadiyot. Sige nang. Ito na sinang Delia. Mapahuway na siya gamay sa iyang kwarto. Asa man day ang iyang bana? Wa man ko kakita nga dunay may-ari nga lalaki nga matawag nga iyang bana. Ay, kanusa ka ako makauli sa amo ani. Usaon ko kaha nga makadalikyat ko nga makauli sa amo. Ay, gibati naman ko kabalakan nila ni Mama Bet ug Lola Ading. Unsa na kay ilang mga kahimtang karon dito sa bukid. Og si Nining, kumusta na sabka siya? Una pa to niyong hearing kadto Diago. Ayaw pagawas paglaom. Muraw. Akilig ko ni kasuha. Okay to. Kung mahimo. Iniisan ko ang abogado nga gihatag ni madam nako. Kay hinay. Luya. Nga nung nakasulti man ka na ha? Mayong laki itong abogado nga gihatag ni madam ni mo. Mahalo na ba kayo itong abogado ha? Ang gusto niya, ha? May sulti sa abogado, ha? Nga ang kunong ko ang talangsa, nagipasagil ka nako. Aron sa ingon, di ko masilutan og life sentence. Ha? Oh, ikaw? Siya una mo? Magisulti ko ng madam karon. Karon na yun. Pawag ko sa mong cellphone. O sige, mauna to ha, Lakim. Timan ni ang tanan kong instructions aron di ta mabulilyaso sa atong plano. Kasabot ka? Okay, auntie. Timanan ko na tanan nimong instruction. Auntie Bibo. Okay, sige. Makabiya ka na. Okay, auntie. Ayun, si Rokito kininanaw. Hello, Rokito. Madam, magisulti ni Mus Diago. Hello, Jago. Madam, wa ko'y sadig sa abogado nga imong gihatag nga mo'y mulaban ka nako sa akong kaso. Maayo ng laki akong i-assign nga abogado. Ha, Jago? May laki na sa attorney nga akong gihatag ni mo. Apan, madam, wa ko makauyon sa iyang tambag ka nako karon. Kaganina, sa mong hearing, nga ang kunon ko ang tanangsa nga gipasangil ka nako. Maayo ang gitambag sa abogado ni mo, Jago. Unsa? Unsa ba nakaayo ana ha, madam? Paminaw ako, aron ka makasabot. Unsa? Mao ka na ang buot ipasabot sa abogadong mulaban ni mo, Jago. Kay dihado ka ni imong kaso karon. Mas maayo pa nga ang kunon mo na lang jud
imo gipanulti karon, madam. Mura og imo na kong gisurrender sa mga polis. Unsa? Hay maayo ka ha. Itugaan ko ikaw. Na ikaw ang mastermind sa maong krimen. Unsa? Ang tabla talan. Sige. Sige, buhata ka na, Jago. Buhata na. Nalimot ka? Nga niya sa akong poder ang imong anak na sila Kim? Kung sa imong gusto, sayon ko na kayo siyang paksyon kung imo kong traidoron. Sa! Oh! Ngayon mo cellphone, Lukito. Dota! Iyon na. Marang nag-away mas, madam. Sultihe siya. Kung doon na ganit na utang mahitabo sa akong anak. Pamatyo ko kumuntanan! Ha? Tinuod sa banggiingonin ng dilyada. Luisap kayo siya. Kung siya rang usa din sa iyang karinderiya. Luisap kayo. Antuson ko na lang una ni. Bahala na. Dong, jubang. Ngayon niya na daw yung bubuhat ni mo dyan, Dong. Tabangiw niya ako pag-serve dinis mga customer, Dong. Nanaon, Dong. O nang! Nana! Saka may ino. Nang dilya. Nausab na ang akong una-una. Di lang una ako mag-una-una sa pagpauli sa amo. Kay maluoy ko nimo nga biyaan nga maurang usa. Aha. Ay, salamat kayo, Dong. Nakasabot dahil ka na ako, Dong Jabo. Salamat kayo, Dong. Salamat kayo. May pangutana ko nimo ng dilya. Ayaw lang kalain ha. Sama niya. Kuanang ba? Asa man diay ang imong bana? Ay, dugay naman buwag itong akong banyang may sinungdan, ay. Mga sinungdan tawanya. Mahimo ba? Ay, sige paghisgot ang tuniyang panuway kong dako. Wade mo anak ng dilya? Ay, hisgot ito akong banya dito. Panuwang dako kong banyang tibaghak. May mga customers ang naong diha. So, mula sige ang diunak. Ginoo ko plato. Kanya yung naon ay. Ay, dali mo. Ay, dali ako. Mula pa yan ang pitas. Ning, congrats na itong tanan. I-graduate na kita sa high school, Ning. Kung rin si Chupo. I-graduate. O, laki mo aja. Nag-uul kay Koy. Nag-uul ko nga mag-una-una ni Jobo. Nag-uul ko. Ay, yabi din yung uy. Pukul kay mga naong mga tao din is koreksyonal. Si Lolo sa buduaw na ko din eh. Kalagot yun eh. Sus! Lami ang itatas, uy! Madam, mura maglaing sultian si Jago batok nimo? Ha? Iya kong gihudlat. Nga iya kong isumbong nga ako ang mastermind sa mga taong iyang gipamatay. Unsa? Suway niya. Gusto man ka siyang di na makakita sa iyang anak na sila Kim. Ha? Kailain ka siyang sultihan mo, madam? Ginawa pa ko niya sa pagsulti. Kung may dootang kung may tabo siyang anak, kaya nagmamatyon niya. Tanan? Unsa? Oh, madam! Ano katawa ka? Basing nagtuo siya. Nga killer siya. Di ko makahimo sa pagpahipos niya sud sa prisuhan.
Mas maayo pa nga tumano niya ang gitambag sa abogado nga gihatag ko niya. Nga ang kuno na lang niya ang kaso nga gipahamtang kaniya. Kay may puruhan pa nga maibot ko pa sa prisuhan sa hinay-hinay nga paagi. O dili siya masintensyahan og life sentence o madugta siya sa bilangguan. Oh, madam. Napanong na din eh. Madam Dibura! Ah, nana! Ay, madam! Ay, kang malaba, pagtuon ka ni Don Simon sa conference room, importante. O sige, maador ako. Oh, kuyo ko, madam? Ikaw ra, madam, ang pagtuon. Sige, madam. Oh, kang nagkiro din. Tuhana eh. Madam? Di naman ko niya, di na sa malagkad na ko. Sukad nga, wala ko sa pumangos kalibo. Hoy, Rokito. Pagmatngon anang tawhana, ha? Kay maunang tawhana ang eyes and ears ni Simon. Dili na kakumpiyansahan. Oh, kopya, madam. Sige, agtuon ko pa si Papa. Kay agtuon ba ang torpe nga lakim? Ah, sige, madam. Kahayahay gini kinabuhi ng kuwang nga laking. Nailagid si Don Simon. Nga siyagid ko na si Jobo. Nga iyang apo. Katugay na ang ipangita. Kuya ang budak ko ng ng bataada. Karon, ganiya ka na kanako, apo ko. Unsay gusto mong mahitabo karon sa imong kinabuhi? Karon nga bata ka pa. Gusto ka bang padayon sa imong pag-eskwela? Ako ka ano? Dili na kinahanglan mo pa dahil pa sa pag-eskwela. Okay? Oh, mas maayong niya ka na, Dibura. Gusto ko untaning akong apo nga mupadayon siya sa pag-eskwela. Kay batanon pa siya, dili ba? Sayang ang mga tuig. Nagkasulti na kaming maayo ni Jobo, Papa. Human ako na sa istoryahe bahay niya na. Apan, lahi ang iyang gusto. Ha? Ang gusto niya nga makakaton siya sa pagnegosyo. Oh, mau ba, apo? Ha? Oo, lo. Wa ko hilig ka ng eskwela, lo eh. Ang akong gusto, lo, makatun ko sa pagnegosyo. Gusto ko maparehas ni Bolo. Nasapian tungkol sa negosyo. Mau ba, apo ko? Oo, lo, Simon. Lo, tudluoy ko, lo, be. Kung saon sa pagnegosyo. Kun mao. Si Dibura na ang mahibaw kanimo. Gusto ka man yun ka nga makaton sa pagnegosyo. Na sige, tumanan ko ikaw sa imong gusto. At Dibura, Papa, ikaw ang akong saligan. Gusto kong i-orient mo siya sa atong mga negosyo aron makaila kang jubo ang atong mga tao nga gipialanta sa atong mga negosyo. matuman, Papa. O Dibura, sa legal ng una nga negosyo, nakuha mo ba? Yes, Papa. Good. Wes, pwede nang magsugod na kamo karon dayon. Hoy! Diyan ko muna tayo! Magdalong ka! Usa pa may angay itong panagsabtihan ito kito. Nga inyo na kong pasagdan. Oo, kalma lang, Jago. Wa ko marerong makiglalis ni mo. Oh, may gidaan ko ni mo. Sama na! Oh, unsa pa? Paborito ni mo nga pagkaon. Buhay ini ako ang kuilos ko ang pulusot. Bago pa lang ko yung pinalit. Ang gusto na kong buhaton ninyo ni Madam. Nga makagawas ko din sa prisuan. Kasabot ka. Kito! May gani kayo, mahuwa pa na akong pulusot ako kayo. Bartuhon pa. Nag-iisi na yung pilihan eh. Karoon mo kito. Pagdalo ha. Kung sa imong tuyo. Sa pagdalaw na ko din eh. Sulti na yun. Paminong og mayo ha, Tiago. Unos tanong. Ha? Baltaan ta ka, bahin sa imong anak na si Laking. Kumusta na siya ha? Kasi kito ha? Kumusta na siya?
Kumusta? Sulti na yun. Ngayon pagkabutan ang imong anak. Muro og prinsipe sa mansion sa Mondragon. Og ikaw, matupang madam. Kung mutumal lang di kasihang tambag sa abogado, kung masitinsahan ka na, ang abogado ragin madam, ang umaniho nga makagawas ka. Kaysa mo life sentence ka. Iya, ating! Oh, yan! Ating! Pagkakita kami mo, iya, bish! Buot ka ang dili mo mataan. Yun, ikaw naman ko siya. Nandito nga si Miss Bokeg. Ay, kuyog Japon ako si Aita. Ako, Amika. Ain man gay siya. Pero, oy! Nay, naghingaw siya tanas mga tanong ng mga tinangkuan gulay. Pin, kayong tanahon iya, ating. Aida! Dali, dali, oy! Oh! Mana na ko! Yun na, nganong niya, naman siya mo din is Bokeg, Inday, ha? Kung bahin kang jobo ang imong tuyo din eh. Huwag yapon ko makabalit niya. Ako na hain na taon siya karon. Ang Diyos na ang mahibaw ka niya. Iya, ating. Ni ako kay tingalig. Tingalig dili na ko makabalik pa din mo. O siya buot mo ipasabot sa anin. Mupalhin naman ko ni upuyok sa syudad. Unya ato na ko mapadayon sa akong pag-eskwela sa college. Kung pananglit, makabalik si Jopo din ni iba iya ating. Ipalihog lang kong sulti niya. Natuan ako sa dakong syudad. Sige, ini. Pilihan ko si Jobo. Pananglit makabalik sa Dennis Bukid. Salamat kayo iya ating. Unya, di nila may magdugay si Aida. Ato na lang ni. Sige, salamat sa inyong pag-aral din ako, Inday Neneng. Pagkaksa ko pagpasab niyo, iyo ating besh. Amoon, ano ngayon, Neneng? Naguna-huna kagir kang Jobo. Kalipisan to sa kunahuna si Nining. Bro, nanggita siya na ako. Unsa kay buti pasabot ini. Unsa ka ha? Unsa man? Kaya ninyo ni Diyo-Diyo? Aha? Nganong dili? Kasama naman na buhatan. Buhatan ninyo sa labing daling panahon. Aron wa na ko'y problema ang hunahunaon. Sige. Mangayo may hustong detalye ni Jago. Kung asa dapitan na mo pangitaon tong inahan ni Bethlehem o katong Jobo. Aida, mula ka na may paingan sa dakong syudad. Sige ni, ayo-ayo sa inyong paglarga ha. Ay, bawa-abay ako. Kung asa mong dapita sa syudad. Basin di ayaw makaadto mi dito. Mahibaw rajit ka. O kining Aida, pananglit pa. Si Jobo dito sa ila sa bukid. Lihog jud kog sulti niya ha. Tuan niya mi sa dakong syudad na puyo. Sige. Akong sultihan kung magkita niya ni. Kung makahimo ka, bisitaw sad si iya ading dito sa bukid. Ang apuhan ni Jobo ba? Ha? Unya? Kisa may ikuyog na ko dito. Layo-layo na ba to? Akuyog niya ni Ray. Ha? Ni Ray Banlaykas pa. Katong-atong suod na classmate. Sige. Magpakuyog lang niya ko ni Ray. Kung dili ka niya siya makuyog nimo. Si Bibi. Si Bibi mo ipakuyog ko. Sige, Ning. Bayad ka da. Ning. Sige, Aida. Ato na ko ha. Okay. Napaabot naman sila si Mama o Papa na ko. Sige, Ning. Pag-amping ba yun diri ho? O ikaw pag-amping ba dito sa syudad ha? Puhon. Luwing Ginoo. Magkita rita. Magkaksa ko ni mo, Pi. Sige, mag-ako sa ta kay hingawan kay ko ni mo, Ning. Kung nato na ka sa layo. Pag-amping dito ha. Ikaw, Sad. Pag-amping mo dito.
Sausad. Sige, Ides. Patun ako. Sige, amping. Madam? Onya, nagka-istorya mo pag-usap, Rokito? Oo, madam. Kung nakuha na ako ang kompleto nga detalye, kung asa na mo adtuon na mong inahan ni Bethlehem, nga gingalan og ading, ug matod pa sa atong source, basta nung nabalik na sa maong dapit, ang gidumtang yun niya nga anak ni Bethlehem, nga si Jobo. Pwes, lihokad dayo ninyo ni Dudu ang paghipos sa duha. Lihok din mo. Oo, madam. Kunen, atuon na mo ang maong dapit sa lungsod sa Santa Ana. Ogoy, Rokito, buhatan ninyo ang paghipos nila na wakay problemang hunahon. Nakasabot ka kung unsay buot kong ipasabot? Kopya, madam. Balita iden ko kung unsay resulta. Kay busy kay kong lakim pagsuro-suro niya sa mga negosyo ni Papa Simon. Sige, madam. Maglakaw na yung Miss Diudio. Karon na yun. Na sige. Kadaghan pa na akong katumanin. Apan sige na. Karon nga nilampos na ko sa una kong lakang nga mituon na si Papa Simon nga ihag yung apo ang aniya karon sa mansyon. Pahimos lang kong ikayon nga makuha nila Kim ang pagsalig sa tiguang. Ug anak ko na buhaton ang akong ikaduhang lakang. Mahakop ko ang tanang katigayunan sa mga Mondragon. Siya ko merkado semua. Saya jago do. Jaga. Adik tak saya ukay-ukayan. Dali. Hala, nabalik man ko din dapita. Maumaning dapita. Din hinihulong ang dakong truck nga gikargahan sa mga utanon. Gikan dito sa amo sa bukid. Siapa? Siya ka magkakajaran dyan. Bata ka dali. Nanggilya, watak ko lang! Nanggilya! Siya may gihagan-hagan mo dito. Wa nang boy! Gaya yan ang bugang da. Di acar mengumpla karne, mga tanon. Muunaw na tagduso kayo kaya na mamalit sa gimsulong. Lagi nang! Ay, pabuwag na ako. Kaya ka swito dyan. Lahir sudad. Kaya dito sa inyo probinsya. Sudad na ne. Ina sunod ako. Kaya mamukay pa siya. Kaya sunod sa bati siya sa kayo-kayan. Para naka masulong. Magsunod ko nang! At mga ito? Gusto na karoon sa igikan dito. Kaya medyo layo na itong lungsod sa Santa Ana. Ikin, ano? Ayaw niya. Uy, ayaw. Mag-alasing ko na rin buntag. Kasi, nagkatipiyaw ka dito. Abuntag ilo ako di ka matagbalik. Yun na, isijubo. Nangabili na bakahang tungtong batis tindahan. Ang gawas ko niya gaman ako kwarto. Jobo! Ayan! Nangabli ka na ba sa ako tindaan? Uy! May abling tindahan. Ako hajin ka nahan sa indidaan na fooding bag. Uy! Saan ka itong pumunta?
Makatsilaw! Yaw na ako ng buta. Yun na. Adoon na may papel na nagipatong sa liyan. May suwad yung pinsilpen. Ang siyang kaya. Ako pa, may. Para na ako. Hindi yamaga. Para din ako. Nandila. Sorry. Akong nang hindi mo. Muli ka dyan sa amo. Balik lang ko, Jobo. Ay, pagkakanyahan dyan yung bata. Di mo na siya sila. Ay, matakihon ko iniglaw. Kaya sama rin mo tabang ako sa skandalya. Ang kuan kining nay driver. Usakay ko sa imong dakong truck ni B. Mupliti lang ko. Kaya sabi ka ba daw? Muli ko sa bukid, noy. Sa inyong kumprahan og mga utanon. Sa Santa Ana. Oo, noy, sa bukid. Ay, bago po ako sa bukid daw. Pupundo pa sa pagkatusokson. Sige lang, noy. Manaog lang ko sa merkado. Sige. At ko lang sakay sa layo sa nakotrak. Kay, kuan, may pusakay ba deposit? Salamat kayo, noy, ha. Ato ko sa luyo sakay. Mupliti lang ko, noy. Ayaw, pliti. Sige na kayo na kung dakas luyo ko. Salamat, noy. Salamat kayo. Kumusta na ang pag-uyin mo ni Jobo, Deborah? Gisuroy ko na siya sa atong mga negosyo, Papa. O gipaila ko na siya sa imong gipaduma. Nga siya si Jobo, ang buktong mong apo. Good! Mayo imong gibuhat, Deborah. Kay di kahingkod unya sa edad ni Jobo, masaligan taon niya siya. O gusto ko nga siya daon niya ang mapadagan sa itong illegal nga negosyo nga maoy nakapadato ka nato. Dili ba? Gusto ko, Deborah. Oo, Papa. Husto ka kaayo. May Mondragon na unya nga puli ni Simeon Mondragon. Good. Dili matukib ang akong kalipay nga gikauban ko na ang akong apo nga si Jomo. Ni anak ito. Mapit sa restaurant ni Dio. May busog tayo ni abot na to dito sa maong dapit. Sige. Ni anak namin kano na lungtod ang ito. Naitagang na no? Mihon na ang dakong truck. Barog ko. Naabot na mi sa lungsod sa Santa Ana. Tsukong! Abutan na tsukong! Oh, noy, driver. Naog na ko gikan diri sa liyo sa imong truck. Naog na ko, noy. Gusto ka na malmakuha ang ito. Masudo na ganang itong tiyang gidiw-diw. Kung di na tingalit na batiyon ang kagutom nga musakat sa bukid, aron kinabato na to ang atong tuyo. Ang ito. Naangukat ang tanan ni mo. Unsa mo na? Mikro nga ba na to namoy atong tuyo? Wa. Pero siguro sa gihatag sa detalye ni Jago, inigabot na to dito sa bukid, mamunta na rata. Basta kay ang tiguang babae o usa ka batan-on nga lalaki atong tuyo nga atong tipion. Basta kay ako rin bahala. Back-upin lang dyan ko. Ako rin matira sa duha. Magdala
Dali ta Didaw. Kinahanglan nga mahuman na to itong mga gibahaton. Oh, ito. Na nagibag-ingan out mo, oh. Kontakon ko si madam sa mong cellphone ha. Magpibaw ta nga ni anata din ni. Kuotong ko yung cellphone eh. Sa kong bulsa rin. Anin malay. Kasigiran niya akong kamot na nataga akong cellphone. Sorry, Noy. Wala ko tayo Pagtanaw sa maglakta na. Bisit! Okay, imo nagban, Be, di ganin imo ganan ako cellphone. Pabayro kita kang bataa ka. Okay, wa man ni maunda imo nagban, maalon gud ni, likod kay, Mayo kami kay wa maguban ako cellphone nga natagak. Sorry kay Noy ha. Nagdali man gud ko. Si bata! Sapat ba ko? Oo, Noy. Salamat, Noy. Salamat si Muhang kadangag. Bisit! wa man ni maunda imo nagban, Kayot kay kutakon ko sa madam. Si Rukito na kinanawa. Hello, Rukito. Ni may sa lungsod sa Santa Ana, madam. Maayo kung mao ka na. Sige, buhatan na ninyo ang akong gipabuhat. Ug siguro nga mahipos ninyo ang duwa. Okay, madam. Sige, lihok dayon mo. Okay, madam. Masakay ko ang motorsiklo padong sa mga jeep nga mobiyahe padong sa bukid. Naghinam-hinam na ko nga makakita ni Lola ug ni Mama Betty. Mao ni napitang ingong kini ni Jago. Sige. Ilugwa ka na sa kinan. Kaya dili na makatungos na nga sa kinan sa unahan. Diw-diw. Rukito. Maulay kini ang giingon ni Jago. Mingo nga dapit. Ug sunahan. May gamay nga gianan sa tao. Patunga sa ibabaw. Ug namay tunod na kumuha ng ene. Andamo na to atong armas diw-diw. Ug taoran ta kini og silencer. Aron inig tira na to sa tao nga atong tubahon wa kaayoy makadungog sa buto. Sige. Taoran to og silencer kini ang atong pistola diw-diw. Rukito. Magsapaw to jacket diw-diw. Ug magsuot tagaho. Rukito. Magtalo na. Manaog na ko. Manako og pliti na ha. Musakay ko. Musakay ko, Noy. Tungat ang ito ay. Subayon talang kini gamay nga gianan nga paingon sa ibabaw diw. Mao na ning giingon ni Jago nga sa ibabaw. Patag tuwa dito ang bahay sa tiguang nga ilanan og ading inahani Bethlehem sa lugar. Og ito. Mauna ni, og ito. Mauna ni. Gusto ka! Maori na pita diw-diw! Ang labot na ang jeep sa parkingan. Manaog ko. Mapaspas ko og lakaw. Padoong sa lakturanan nga agianan. Padoong sa ibabaw. Layo-layo para ba og gamay da. Hinaot pa unta. Ngawa na si Jago din Di lang unta ko niya makitaan. Usa na kay kasulti ni nang dilya. Nagkalit kong pagpiya dito sa iyang karinderya. Bahala na o sa iyang ikasulti na ako. Nabasa gito niya ang papel na akong isuwatan. Paspasan ko ang akong paglakaw.
Sakit akong hawa. Hapo naman yan. Padong nang usap ang araw. Manghipos na ko sa ako mga gamit sa uma. Asan akong sanggot panggapos mga sagbot. Daton ko na lang isbay. Bilin ko na lang linggon o buban paggamit ni Suma. Kahit manang lupad malanggang bigay sa mga kamaisan to lahat. Nagpasabot na may taong nagdoong bini sa akong umahan. Buhi pagkadokiro kong si Kabang. Kung walang pa siya o apilatong siyago nga nagpakamahal. Si Kabang na magsige ko sigod. Sige siya kang tauhan ang nagpadoong din, he? Mauna ka ng bahay sa unahan nga. Kipuy ang gindi sa tiguwa nga, adi. Inahan di pitlihip sa lugar. Di ka magnito sa mag-ipot nila, okay? Tekni na o langok mga nilingan. Dali, mahinay na tao. Adoon na. Agamon tani ang atong pistola nga. Gitaon na to o salinsir. Okay, no. Magtulog na ako mo. Dali, sunod ako. Laglain ng kuba ko sa akong lugar. Doon na kay taong nagpaduhong din eh. Wa ako lang makita sa unahan. Dili lang una ko mantos bahay. Maniid una ko din is may umahan. Ang sanggot nga bali ko og tumoy nga panggab ko sa mga sagbot. Ang damon ko ini. Maayo kag bago pa ning bahin. Kung daotan maning mga taong nagpadong din eh. Maabis ko yun ang iyang liog ning sanggot nga balik kong tumoy. Hinirang ko mapunso, maniit ko. Makita ko kagitan din eh kung doon ay sa mo doon sa akong bahay. Doon lang to sa maong bahay na diyo. Nga siguro nga o dito, nga maunang aya. Mauna ang siguro sa gihatag ka detalye ni Jaco. Mauna! Oy, ikaw man lang ikaw, nilitawat ko ito. Mauna. Ha? May nakita ko. Ano naman? Usa ka tiguang babae nga naghupo. Ha? Ano? Ano napit Murag siya na gina atong tuyok diw-diw. Wa sa makabantay nga nakita ta niya. Di tao na siya na to. Dayon sa pagtipi diw-diw. Ato na siyang patug-anon kung asa ang iyang apong nga ginganlan og Jumbo. Matik, itik, okay. Dali. Okay pa siya sa hintanan. Manggap ko nakita ang tao nga nagpaduhong sa bahay. May tao ng tingaling niya agis unahan o nitipas pa ka sa dianan. Mubarog na lang ko. Nakaw sa mong gibarugan, tiguang! Mga arma yung tao. Asa ang inyong apo, ha? Si Jumbo, kain siya! Ako mahimaw kung asa siya karon. Di ka butugan? Gusto ka na yung mamatay? Di ang sanggot ang ima. Ay! Itong itangin ang pikas kong tunggan! Kasakit! Ay! Nakadugo ngayon akong tunggan! Ay, diw-diw! Naapit ang imong ingat mong Usa!
Pagtaw lang daw. Ayaw na ako. Pag-iyan na din eh. Dali na. Ako na lang ang nalapikat mo bukan. Nagigito ko. Mia, nagtungas na ko pa doon sa ibabaw. Ay, kasapat na sa kong bagta ko eh. Nabaguhan di kong tangas na. Mapahayon ako. Mangupot ko sa sanga sa tagas ng mga sagbot. Hapit na mo gabi eh. Naginaminan na ko nga makakita nila ni Lola Ading ni Mama. Hindi lang kung ito. Maligid ang umot. May dua ka tao nga naglugsong pa doon sa ubos. Hindi sila patungtin eh. Nagalis na. Ngunit na ako, Amanda. Ngunit. Muho. Nagusap na siya. Nagtamo sa panyo sa pikas ng dunggan. Ang usak tao huwag nagkadugo. Ayaw na dyan. Hawa. Ayaw na dyan. Hawa. Naunsa na yung iyang pikas dunggan mo eh. Ayaw pangutan na! Wakilabot! Hindi na. Nakamayon ng kwanto nila. Sila man itong akong nasugatan dito sa merkado sa lungsod. Nasakiran ako ang sikot at usa. Huwag natagak ang iyang silpon. Sila gito. Kakunsa ka sila din sa ibabaw. Nga nagkadugo man ang pikas dugan na itong usa. Tuwa na sila sa ubos. Magpadayo na lang kong tunga sa ibabaw. Niyan ako. Doon ako sa bahay ni Lola Ading. Lola Ading! Mama Biti! At kuli si Jobo! Musuot ko sa bahay! Mama Biti! Lola Ading! Ma! Kung may tao diri sa sud, hain ka sila. Maunlay na abta ni Jobo na dito na sa umahan nga nagligdas na sa yuta ug hapit na kini makabsi sa kinibuhi ang iyang lula ug dinhi na sayra niya nga napatay di ay ni Jago ang iyang mama Biti. May gitugon kaniya ang iyang lula Ading sa wa pa kini mabugtoi sa gininawa. Samtang si Rokito sa laing bahin nga nadali pagda ni Diudio sa ospital na wagdayon kini kang Dibora ug nagpahibaw sa nitabo. Balik ni Jobo samtang nagnusara kini nga naghilak sa kaguol sa nitabo. Sa kini ako nakita nga nasay sa sanga sa taas nga tanong. Unsa ka na? Ako klarohan ug unsa na. Dunggan sa tao. Inindunggan. Ibaon ako. Kung kinsang tawhan na ang nipusel sa patay ni Lola Ading. Kantuging taga-syutan. Maituman ko lang ilang palagway. Kung makita ko sila pag-usap, tungtan ko sila. Kining tibuok dunggan sa tao. Pauli ebidensya sa nagpatay ni Lola Ading. Ug katong Jago, o nagpatay ni Mama Biti. Ito, madam, wak na dunggan sa to. Oh, na
ang imong liog ang nakauitan sa haik na sanggol. Wa ka na utay uron nga niatuban nako. Maham ko og pare nga wa na ulo nga maglakaw. Hinap! Angay din unta kong malipay nga makakita ninyo kung napatay sa ninyo katong jobo. Wa gid dito lagi nga og jobo lagi madam. Nakasiguro ko ana Di usan niyo pagsiguro, ha? Rukito, di usan niyo pagsiguro. nakalaya siya sa mga panadya ko. Ug wa na mabalik dito sa maong nga dapit. Ug duda si Jago nga niya sa syudad kadtong jobo. Kung mao ka na, maunay akong isangon ninyo ang pagpangita kaniya aron hipuson. Aron wa na sa gabal sa akong mga plano. Nakasama? Aw, nakasabot mo madam. Pero ako nang payuhan kaning tahi sa akong pikas kong tunggan. Kay napilot begini madam. Ah, imo na problema. Basta kay mauna ang akong isangon ninyo. Ang pagpangita kaniya og hipuson. Dihan mo! Silit maglakaw, mura yung itik kong laktan. Ay, ang ito. Ang dami at mamuat ng ini. At tama na ito mahitaon ng inuod at yokong. Aw yan ano eh. Sakit kay sampan niya akong lunggan. Wa kakitaan eh. Dako maging bindahe ang papilit. Oh, ang gala mo rin mo. Ang ito. Gibilawan na si Lula ating. Lula, uy. Ako'y nahimo sa pagpanalipod niya. Jobo! Joby! Ikaw na! Aida, Lagi! ikaw, Naalagi ka! kinsa ang imong kuyog? Ang amo ni classmate ni Nining. Si Riban Laigas. Aha? Si Nining, asa siya? Wa na siya dito sa amo. Namalhin naman sila puyo dito sa syudad. Ha? Tuwa na sila sa syudad Puyo? Nagbilin man ganito siya og sulti nako nga. Nga unsa? Pananglip ko no. Mubalik ka din sa bukid. Pasultihan ka. Natuwa na siya sa syudad ng puyo. Uban siyang mama o papa. Tuwa man sad sila dito nagpuyo. Kaya adto man siya mo padayon og eskwela si Nining sa kolehiyo. Mau ba? Ni Arimi, kay nakabalita man mi. Nga namatay ang imong lula. Silang ading. Pero may bayami din ni si Nining. Pakuyogon man ko niya din ni. Kung magsusi siyang lula niya ading. O niya, kung naanabapod ka din ni sa bukid. Ha? Mau ba? Kano sa day ka? Naulit din ni Jobo. Unsa man ningit nabuang nga kalit pang namatay si lola ni mo ading. Di po silmang kulang siya. Mau na nahitabo, Aida. Unsa? Luya niya, oy. Ug naglagot kayo ko sa nagpatay ni Lula Ading. Ug ingon na sa kamatayon ni Mama Biti. Gusto kong maslan sila karon dayon. Jobo, oy. Kalma lang, good. Na, may palaod ba ya? Amot. Wala ko kasabot sa balaod. Tutuna pa ba? Ganong tagal mga maldito. Masyudad man o mabukid. Ganong naamat sila. Hindi dalay kayo mo pasakit og tao. Kung mapatay sila, bisan may kasukol nila. Daw ko niya tira tao. Naway ka
nasukol. Yo po. Mura lagi ka og dakong tao manulti. Ay, kapoy ko pangitang jubo sa syudad. Huwag yung makiti. Ate Ali na ulit sa bukid, oy. Sige, magpalugo sa balang na ipapangita yung jubo. Paasam na ko pangita? Asa man? May pagmuling kong gisa, akdan na natin sa Mumbai. Kaya may luktok. Magkakaw na gumiro. Oops. Ay, kapoy sa kong pangilan, oy. Nga magpabuta-buta ko. Ano, doon ay manglimos, makakorta ko. Ay, salamat ako. Nga nakita may pag-usap ni Ma'am Dibura. Siya gano'n nag-sporta rin na mo. Nanamong ba lang? Ay, aray. Di-vibrate nga akong cellphone sa kumbursa. Count my ops. Kisa ka nilawag, no? Hello? Hello? Berto, si Dibora ni. Oy, ma'am. Ikaw rin nanawag. Sorry, ma'am, ha? Huwag ko kapalitay. Kumusta na si Escorational? Auto, ha? Hebelang guula, madam. Nga kung isultihan nga, malitin siya. O pinakatuig sa koreksyonal. Hangtong nga, masaluon siya sa iyang ibiktima nga, mauli ikaw. Giyunan ko na lang siya pagsulti, aron di magsigig. Bukta na. Dito na una siya, Berto. Hangtod nga mausap na siya o mabutan. Kining ma'am. Ay lang kalain, ha? Magtanan, kunin mo ba? Kano saan kayo magpapilan niya? Nga ikaw ang iyang maabot yung... Maabot ang hustong panahon. Nga magpaila ko niya, Berto. Sa pagkakaroon, dili pa. Unya na kung matuman ko ng akong giplano. Basta ayaw lang siya pasagi. Pagaduawa lang siya permi. Kung tawaga ko, kung wa ka na ipangonsumo o panggastos para niya. Kay padadaan ko dahil ikaw kwarta. Okay, batik ma'am. Babatik ma'am, Dibura. Mabiti. Lula ading. Hindi sa tubangan sa inyong lubong. Hindi gusto na ako sa edad. Isaan ko. Ngapaslan ko sila sa ilang kibuhat sa magpatay ninyo. Ako lang isa ninyo. Biti. Lula ading. Pagitaon niya sila. Gusto na ako sa edad. Labuhin na ang inyong mga silingan. Nga naghatod ni Lola ni mo sa lubong. Hasta mga parente ninyo na sila. Ikaw na lang ang nahibilin. Tala, oy. Gipaabot ka na mo ni Riban Laikas. Karon nga humana ang 40 diyas nga pangadya ni Lola mo ading. O sa may imong plano, ha, Dong Jobo? Kuwan na itab. Lang una ko pundo sa bukid, sa bahay sa akong Lola. Nga mo ikibili ni Lola ading sawa pa siya mabugtui sa iyang gininhawa. Nga di ko pasagtan ang iyang gameng uma tinhi sa bukid. Nga sa ato pa, Dong Jobo. Wa ka na'y hunahuna pa nga mubalik sa syudad. Di lang una no itab. I-focus ko lang una ang akong kaugalingon sa uma ni Lola Ading. Hangtod nga mahusto ko sa edad.
Nalipay ko nga nakadungog ni Ana Dong Jobo. Sige lang. Ay, tudloan ka ko unsa pagpanguma. Kahibaw mo, dara na ang mga mag-uuma din sa bukid. Mapit na nga di na makagahom sa panguma. Kinahanglan nga dunay mga batanon nga mupuli na mo sa pag-uma. Kay makunsa na lang unya ang atong nasod kung wa na'y mag-uuma sa bukid. O sa unang umalang unya o kung sa namalay kanon sa katawhan kung wa na'y mag-uuma sa bukid. Di ba, Dong Jobo? Oo, naitab. Ang saktugid ka. Busa, Dong Jobo. Anhin na lang ta sa bukid. Kay mabuhi naman ta din nga malinaw. Kung buhay mga yawa nga musamok na to. Kaysa dito ka sa syudad magpakabuhi. Toa dito ang daghang yawa. Unay tab, ani na lang ko din sa bukid. Basin pa malimot ko sa nahitabo. Papa Simon, nganong ipatawag mo kami ni Jobo? Pamin ako simong kamot lulo Simon. Dako ka na yun, Jobo. Apo, husto ka na sa edad. O tingali, pinagi sa pagtudlo ni Dibura kanimo kung saon sa pagnegosyo aron makwartahan ta. Dili ba, Dibura? Oo, Papa. Ma-experience na si Jobo sa negosyo. Good. Bueno. Panahon na tingali nga makat-on ka na sa tinudanay nga negosyo sa mga Mondragon. Diin mo'y nakapadato ka na mo ni Papa mo Simeon. Ha? May lain pa ba na negosyo kita mga Mondragon lo Simon? Doon na ang negosyong illegal, iho. Ha? O ka na, iho Jobo. Illegal nga negosyo ang nakapadato ka na mo ni Papa mo Simeon. O dili ang legal nga negosyo. From lang ka ng atong legal nga negosyo. Sige lang. Mahibaw ka raw niya. Kung anong nagsige kining maong negosyo. O way si bisan kinsang otoridad ang makahimo sa pagdakop ka na mo. Saan sa mapaagi lo Simon? Kwarta, iho. Basta kwarta na gani ang palihokon, makuha mo ang tanang gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Maswito ka raw niya. Dili ba, Dibura? Tinuod ka na, Jobo. Busa ikaw, kung unsay akong itudlo nimo, paminaw. Kay mao'y gusto ni Papa nga maswito ka sa tanang negosyo ni Papa Simon. Ilabi na sa illegal nga negosyo. Kasabot ka? Ha? Oo, Auntie Dibo. Wes, panahon na nga isuroy ta siya sa atong laboratorio sa mahalon nga drugas nga mawang cocaine. Cocaine? O kinahanglan nga magtuon ka sa pagkupot o pagpabuto sa klase-klaseng armas nga mabuto. Kay kining klasiha sa negosyo, iho Jobo, kinahanglan nga maantigo kang manalipod sa imong kagalingan. Ulabi na ang importante nga dili mahadlok nga mapatay batok sa imong mga kaaway. Ha? Lua!
Numanhuman ko na utudling ang yuta sa mga gamay ng uma. Pwede na yung katamnan. Katamnan ko rin mga mais. O mga utanan. Papahawayan ko ang kabaw. Kaya init king adlaw. Tantangan ko ang kabaw sa daro. Karon, apo. Diya na kita sa firing range. Iho, Jobo. Anhi ka. Tudluan ko ni ining unsaon sa pagkupot o sa pagpunting sa pistula. Zacarias! Doon sa mga! Ambi, ang paborito kong armas nga 45 caliber. Doon sa mga! Pakit-on ko ang akong apo kung unsa ko kahanas nga mogamit og armas. Tanawa ko, Jobo, apo, kung unsaon ko sa pagpunting ang target niya. Tanawa, Zacarias, kung asa ang igo sa akong mga bala. Doon sa mga! Sul sa sirkul! Sa bullseye! Doon sa mga! Yes! Bravo! Bravo, Lolo Simon! Bravo! Pues, ikaw na sab, iho, Jobo. Ha? Ako? Sige. Pagkat-on, Zacarias, ikay na bahala ang nga mutudlo sa akong apo kung usaon sa pagpabuto o pagpunting sa armas. Doon sa mga! Diba? Doon na kamas! Ibo mo linggit sa pagkalit na kong 45 caliber. Abdik yun, Jubo! Sige, ingasa! Unsaon ba ni? Abi! Anya! Huwag na niyo! Kita ka? Huwag ta sa pagkapot! Sige! Pabuta! Pabuta! Huwag ta sa pagkapot! Huwag pablita ang trigger! Iho, Yubo, anong nalagpot ka man sa pagbuto sa pistula? Doon si Bon! Murag bayot mo kupot sa armas ang imong apo! Ako, bayot! Bayot ko! Jobo, apo! Buhi si Zacarias! Unsay may tabo ning tungura. Sundala gid ni kanunay ang uban pang mga sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Tiga! Kung mao itong listeners atong Tiga Part 1 o ato ang Part 2, ulatin na po din mga listeners kay sunod na po nato. What's the style sa nato i-upload karon? Sunod, Tiga na po. O salamat kay sa inyong pagpaminaw mga listeners nga naminaw mo, labi na ni Dads Vasquez kahulat no. Hulat sa ato sa atong mga drama nga gina-upload. Salamat jud kay sa mga Dads Vasquez na naminaw jud ka. O ato ang palamay drama, What's the Style, ato na pong i-upload karon. O usbo na akong listeners, salamat jud kay sa inyong pagpaminaw.